and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. Doktrina. Samot mga inyong kagwapan ning buntaga. Lami ba ininyong paak-paakon, uy? Ayaw taon, sir. Uy, maluoy ka. Biko no, pi. Paak-paak ako no, mi, pi. Agoy! Ay. Musukol na. Sige na, sakay na mo. Okay? Sakay na mo kay magpinaakay na ta. Bos, sama yang ginawa niya. Bos. Mulahos kita sa kamanggahan. Bos, lahos na sa kamanggahan. Lingaw kayo mong duhano. Lingaw ka sila. Lingaw kayo mong duhano. Unsa ka, sir? Matod pa na ako, nalingaw kayo mong duha diha sa likod. Nindot kayo ang mga views nga itong naagian, sir. Nga to sa atong atuan, mas malingaw mo dito. Ha? Unsa to, sir? Matod ako, mas malingaw mo atong sa dapit na atong atuan. Mas nindot kayo ang view dito. Hala, sige, sir. Sige, sir. Unsa ko no, mas nindot ko no og view ang atong atuan. Hala, Diyan, tubig, nayala. Salamat, Suping. Yan naman ka. Nasa man ka man nayala. Gikulpaan ko. Kalit kaayo. Ngano ka ni? Kusog kaayo ang kulpa, Suping. Nagahuna-una kang Mira? Wa man ko makunahuna niya. Sa dihang gikulpaan ko. Nito nga pagkalit ang akong hunahuna, si Mary. Natana man lang. Magalakaw-lakaw na ta. Dili, manggawa sa dinis ko ba? Tana, Suping. Dali. Unsa na ka siya si Mary karon? Hala, uy. Kanindot ko na din ni sir. Hala, uy, mao na ang imong giingon na mo, sir nga. Hala, kanindot, uy. Kalapong sa mga kamanggahan, uy. Oh, mauling dapita. Kanindot, tao. Panganaog na mo mga inday. Naog na mo, mga gwapa. Dali na, Agnes. Mga naog na, dali. Oo, kanindot. Ay, kanindot. Hala, kada-kada bunga sa mangga, Agnes. Bitaw, O saman ganahan mo nga manughit. Naidughit niya. Atong usa ka puluan sa mangga. Sige, panughit mo. Dali, Agnes. Dali. Sige. Manugit mig mangga, sir. Lakaw. Hala, talagang bunga. Sawa. Nakiya pa sila mga boss. Was na may bao. Nga may karne na sila karong taon. Mas lamig itong ganan og Mary, boss. Diba? Mas lami bitaw og lawas si Mary. Kaya tuong kinganlan og Agnes. Ganahan ko ni Mary. Guwapa sab. Sigurado maging matilawan mo ang mga boss. Sunod na ko di mo, ha? Hay may maulahon lang duha, boss. Nausa ba nga kung huna-huna? Tagsaan na lang nato sila. O ba? Imuha si Agnes. Og ako si Mary. Tinood ka, boss. Huwag ko rin mo kumidyahe, boss. Imuha si Agnes. Ako si Mary. Busok ay si Mary. Lami kay lawas si Mary. Matagbaw ko aning Mary. Buhian ako siya nga wa na'y duga. Oh, yan, boss. Awin no. Lami, masap sa Agnes, boss. Di ba?
Naay matunglo ha. Ang imong armas. Niasa akong bag. Ang imuha. Nasa akong likod. Akong gisuksok sa akong shorts. Nahibaw na ta sa sunod na hitabo. Gidata nila dinhi sa kamangkahan ug awaaw kaayo. Ngaway kabayan. Mga katubhan ang palibot. Sa ato pa, bisan unsaon og singgit pakitabang sa ilang pagkahimuon nga pahibuslan ta. Wa gyapon mahimo. Pero mo gyud makabati. Pusa mo lampos kid sila sa ilang pag-rape ni bisan kinsa nga madana dinhi. Hoy! Ay! Hala, oy. Kuyawan ako ni mo, sir, oy. Nahiluman mo. Nag-unsa man mo din Ay, sir, nangaon mig mangga. No, kaon ka, sir? Tagbaw na mi sa mangga. Kamo maoy lamay kayong kanon kaysa mangga. Labi na gid ka, Mary. Hala kalain ni sir. Kadungog ka, Agnes? Kadungog, uy. Ilhan ka ay ka, sir. Unsa ilan? Ngano maday ko? Dokirok kay kag babay. Nay, dagway ni mo, sir, ay. Murag iro sa ting mais. Hilog di Agnes, uy. Kabuutan og lakway ni sir, tabangan magayta niya makatrabaho. Dili ba, sir, no? Kabuutan og dagway ni sir, Murag demonyog dagway. Dili ba, Agnes? Mary. Agnes. Maglayan mo yung duha di Agnes ha. Mary, tanah Agnes. Agnes. Time pa. Mukuyog ko ni mo. Mukuyog ko pero kuhaon na ako ning akong bag. Ayaw. Nagilanting yung bag ya. Pasagdil na diha. Sagda siyuta. Balik pa man ta din eh. Kina, yan lang bag mo. Kinahata na ba? Sa pagkaway, dali na. Nagaw na. No, may kinabis, Agnes. Ay, kuyog na lang ko niya, Agnes. Buutan bitaw ng imong kuyog. Di ba dong nyo? Hari na may boss ha. Tanag Agnes. Ay, yung palag ha. Kapit rin ko ang inigikop ka ng armas tumong sa mong likod. Siya baya, uy. Dili naman mister nga mugamit kapag armas, uy. Nagtuo ka nga dili ko musukol nimo nga may ikasukol man ko. Ngano man. Wa mi armas nga mga babay nga ikasukol sa inyong mga armas. Ana ba? Pao ka. Ibo kay ko ni Muday. May tutok man ka na ako. May tutok lang. Kay naibaw naman ko unsay imong tuyo na ako. Ug unsa sab ang tuyo sa imong bata-bata ngadto sa akong kauban. Misamot pa lang akong kanan ni Muday. Uy! Nakasabot ka diya sa kong tuyo ni mo. Armas man lagi na, sir. Pwede mo din na itong ipadaplin lang. Gikuha lang na ako sa akong hawak kay sagkabal man kay ni. Ay, ipadaplin lang na, sir. Uy. Bikuno ka ng imong duha ka kamot. Ayaw ibutang sa imong likod. Ibutang ang duha mo kakamot. Ibabaw sa imong paa. Sige na kung araw madali ta. Demonyo yun. Naminaw ka na ako? Ani din sa akong paa? Ingon, ani? Ipadaplin lang lagi na imong armas, sir. Nakasabot naman ko sa imong or inyong tuyo na mo pa. Ipadaplin na na. Naibaw naman ko na nakasabot na mo sa mong tuyo ninyo. Sagdilanggod kay mo ni akong ipukas sa imong sayal. Ingon ani ay. Wow! Daan palagi ko. Dindot o porma ang imong paa. Kiss ko ni mo, Bi. Tingali, makamao ka sa lollipop. Makahibaw man. Maparok ko. Kaon sa og lollipop, Mary. Ipaupos ako ang sipir sa kong karsones.
Uy, tempasa. Ibutang lagi unang imong gigunitang armas, sir. Kay, dili ko makakonsentrate sa lollipop. O, gikasubo na ako, dili mahimo. Basag di ko nga na ako iputang ang tumoy sa kong armas sa imong o. Samtang mukaon ka sa akong lollipop. Okay. Ipaubos ang zipper sa akong kasulis. O kuuta ang akong lollipop o ka na. Sige na. Ay! Day, Mili! Nasa na dyan ko anya, Day! Uno. Dos. Unsa man, Mili!